Guys, good morning. Good morning, Kim. Morning. Kita masubuntang ninyo tanan, guys. Sa zoog lakaws kuya guys, to anas kuya. Alas 6 pa. To nang hinahinay na zagbaklay si Zara tong usa kay si Kuya Kinkin. Wasa na pa eskwela ha kay gahapon hilantan gapos hapon. Grabe gyud uso dari na pagtrangkaso. Uy, dari sa amo. Munik lantan inja na to siya. Ay mo classmate. Tapos classmate nila si Ilia na paghilantan. Dito sila Kuya Kinkin daghag gyud sige panghilantan Ginoo ko naghangin sa ubo, sipon. Trangkaso mo magsigi-sige naman laman na uy. Ginoo ko. Pototoas Kuya Gael guys, nagsulo rin taon si Zagbaklay ron. Sa si Zagbaklay. Upad di tiwas ag isang luto nang taman yung bata uy. Kung mayroon may kaon. Kailan siya madugay. Dali-dali man. Kaya napako na sila buhatan na to silang room. Nagsige silang panglimpyo kay para silang Christmas party pohon. Sadyo silang panglimpyo kami. May hotdog. Egg naman. Egg sa laman. Ha? Nagdangag dahil ko guys, ubulang huy sa hang ibutangan og tuno. Niya dari dia. Hatdan man may gulang huy sang guys. Wow, sa hang ibutangan og tuno. Itunuan sa ha guys dia. Nabuak na sa sugod. So mga mother mo'y nag-amot-amot na asukal kay tunuan na kuno. So amo ning snack kon sa atos eskwelahan guys. Ha? Nag-eat na ka? Do sa kaya sang sigaan rin mo lang huy karon diri mga kuan. Okay. Una naka-skim-kim. Pagka na. Ayan ang buak good. Kanagang bago. Kanang batang gamay guys. Favorite ni jang silanan, jang plato kana. Kamao lagi kag pakpak na. Bukan. Maka. Kana sus kamao man dari ibutang ang pakpak ha dia. Dari ibutang ana. Tuh. Kumbati. Kanang una sa guys. Kuya Kinkin, pagka-anak Kuya Kinkin. Pakpak na. Chat sa daikos teacher ni Kuya Kinkin guys ang inagdi sa ka-eskwela. Eh, ilantan gahapon pag abot na rin sa bahay. Umik si Monica. Classmate pang Kim gilantan gahapon ba to dasang adlaw. Gahapon no. Katong siya isang hila. Uy, gilantan pa diyang classmate tan sa bag-uy ag trangkaso guys, di naman padarhin ng sus. Gara pagtrangkaso ron panahon na. Ay tang uwan init. Des kuya ning balik guys kay naman Diyos kay sakit ko ni isang tizan. Kanang manjusan og kon ni isang tizan ipikasent. Mama kiyawa ang ikon na. Ano yan? Ha? Kaya yan yung banjusa guys. May yung banjus kaya di mo bansas na sana. Mato na ka? Binta na yung pamati. Mataan eh. Diyo maipit ko ba? Di man na makamansa. Lahi na datos isa. Katong usa mo yung makamansa. Katong green. Kana di na makamansa na. Adong ubos. Sa zoom man si sagligo guys. Kaya sa zoom magbaklay. Nakaw, hinahinay na nga to. Ito na kuya guys, larga na. Si Zarang taong isa nagbaklay. Ibisin mas Kuya Kinkin. Sa doon pang pagkadyo, mo pa'y pag-alas 6. Laay man na si Zarang isa nagbaklay. Miss Kim maligo po Miss Kim maroon guys. Sama lamang dadaan siguro sa Kuya Kinkin. Ang ibili ni tatay. Ken. Banta Ken. Uy naman taan. Ha? Binta na yung pamati be? Binta na yung pamati? Ha? Ha? Wala labad mo? Pag-abutan ni Zaghapon kasi taram sa kma labad hang Ako. Paway sabi. Magawas-gawas kayo taligsik na pod. Ako. Isa na mag-weather na mga dari guys. At man kanunay. Manakag-eat. Agamang batang gamay na managkaan. Pa. Sige pag-eat na.
Egg, agdang sa guys na egg. Yan ako sa egg. Shush, kabangan. Very good. Egg ko na dyan sa guys, egg. Kaan, parang busog. Mama, kuan na ho. Okay. Okay. Naluto ba ka ning bulang huja guys? Mura man ugwa pa ng buak. Be, luto ba ka ni guys? Why? Luto lang dahil siya. Mukong dahil. Okay. Nasa dyan ka majagutro kay mura mag-arang kabaang ha. Palihup-hup nagsabaw. Na guys, ang ibatangan og espiso. Halo na siya na yellow na puti, haplutan man siguro ng puti. Manang snack unsa. Mahatan ninjong tanan. Ano siya guys. Sahay di ni magpahungit, sahay pag ganahan magpahungit. Ang shoes tabangan na itong tinidor. Dami pa rin Kamaligo tan sa tataod. Kay 1. Guys, mamahautan ninyo. May suga. Kapag ang mga inatsal di ah. Napaso ang dila. Sal. Oy, muna be. Luto na day ka mang bulanghoy guys. Nga gito na day guys. Ang bulanghoy nga gisinuban di ah. Napaso ang dila. Maginay. So kaya kin nagkaan pas kaya kin eh. Lami kin? Binta na yung pamate. Hindi mag gawas ha kay uwan. Sige magudaris ang mga guys og bunuk-bunuk. One init. So na guys. Ag bulanghoy nga gitunuan. Wala na. Ag gitunuan na nga bulanghoy. Namnam ka jo guys. Nantanin jo. Sinunuban nga bulanghoy. Yummy ka jo guys. Kung tangag luwag kay madyo na ning kabutad to. Isig kuha ra lang sila. Ma! Ang tabunan kayo di atak bus iring. Pwede na damasulahan. Ila man ang asukal. Kaya guys, dahil amang inatsal dia. Anta, dapay inanan, dapay itlog, mahaw. Ngayon, nakaon ko na nila ang sadyan. Si Kim guys, namahaw naman eh, diyang sa ganiha itlog. Dakaroon, nakaanapod si Jaog, karing bulanghoy gisinuban. Nakaana lang. Nag-ilis naman na, magtuon naman sila sayaw karon. Mag-dance naman na sila, mag-dance. Mag-practice na sila og sajaw karon para silang Christmas party. Mahaw ninyo. Karon ulit ang mga pas mo. Kahapon si teacher. Mahaw ninyo guys. Nami. Mata mahaw. Naghamana ng pamahaw, ato naman sa eskulahan. School nag-amang bading gamay. Mag-practice raman murog sayaw be. Ito nami guys. School na. Ay ha, kay dangog ha. Ayaw ka agila ng dangog. Wala nga estudyante. Nasaan na ni? Ikaw. Silag sadyaw karon. Hanay, blessing mong ninang. Practice silag sadyaw no. Pwede mo nung magklase ron. Kaya kunog karon. Nasa kailan sadzawon. Uy, ang buli nga namang imong sa... Yes, ada. Practice silag sayaw karon. Picture ka rin ha. Picture. Mga tagak mo diya ha. Oo, kabangan. Parang Spider-Man is ayan. Practice na silang sayaw. Practice nagsasaw ang mga kabataan. Practice na silang sasaw. Darami kaya rin mauwaw sila magkitid-kitid. Practice ng mga bata. Practice. Sige. Cute na yung mga bata tudluan.
Sige, libog sila. 3, 4. Hehe. Very good. Uy, magtuon na mo? Snack na sila, mga snack na dahil may patito. Naisabaw na na, naisabaw. Ang ikuanan. Kanggi dadaan sila sa mga kuan, platito. Snack na, mga inahan sa tanang kaluoy. Mga anamig bulang, hoy. Nagkaan magultos. Nganta guys, ngaan. Sagdero sunod kay daghan na na duha na kabawnanan. Wait, snack. Practice sila kay mo kuha lag premium. Dun kanan. Sun. Nganta ngaan. Baon ko. Hala, kamari kuha diha. A few moments later. Hey guys, madung adlaw na tantanan guys. Das papagabril ni uli. Kalit kadto nga pag uli guys kay gipatos just this WD. Kaya apel si just sa to SLP. Nga kinahanglanon man lagi sa hang pirma. Ja kinahanglan pud maka submit si just isang mga papel. So to ana amo nang gi ato dagi sa hang ID o gi sa hang picture whole body. So bawo maadto na mag hanito guys. Paminaw naman may datog hanitong isang gipang masaron. Pag kinahanglanon man jud kuno. Si Papa Gabriel may gipangita. Kasi sa may listahan sa SLP tos disability. Diya may daris pikas bahay guys kaya nasi sa gipapanday nga kana sidlanan sa manok. Pulungan ba? Isang ili dari. Sa pader, naray mong kuan, kulungan. Pader. Ay mong kulungan na ah. Ha? Dagka ra? Baga. Yung kang ipahabog. Yung kang ikaw basa nang yung ipahabog. Di ko ipad. Atok ng tabog. Ilia, pwede ka ikulong na na. Pasabot ka ng tanan ba may pahabog ang Basta pwede ra na isang sumpajan pa na. Sumpajan pa na, uy. Di pa na mao. So, sinas pa pag-Gabriel kasi janggi pa. Gama nga kulungan sa manok. Karon di mga wa. Mga kuha nagkulungan. Tulad to. Asa kanding ni mo ipamutangkin? Paglaki na nito. Ja, agasa. Okay. Hala, nagsabod ag kanding. Sabod. Narato to unahan. Buntis na lagi ko na guys, ang ispo pag Gabriel ha. Yung laylay naman agdidi. Ang bisya sige panguha na ng buwak. Ngarang man nakadapaw ka ajo. Dali. Dali bi.